Ang pinakamasayang mga drama sa radyo, nasa numero 1, RMN. Feel mo to. Feel mo to. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga duna kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun Ako Ang Pasultihon. Recorded by X Thunder Gaming. And Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa mga malagad sa kanginan Tufon Morales and then my partner sa ako diri si Juan Ditayat. Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer. Mga pag-ampog itong nahon ni Kala sa atong panginabuhi. Lord, thank you, Lord, sa maghihatag ka namong grasya. O sa magandoy na mo nga among imong ihatag sa ka namong kalinaw sa tibok kalibutan. Thank you, Lord. Okay? O ingong masab sa mga grasyang produkto na hinatag sa SED Marketing sama sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, gikan sa SED Marketing. Tatak, magaling. Okay, ako sa pumusta kayo si Juan Bernard Binogo, no? O mga sakop niya sa shooting gallery, o sa mga shooting day, ng mga batanon ba nga naggamit ng mga pellets. Okay, nato sa Delta Group, no? Ni Delta Squadron, ni Glenn, ani Sir Bernard Binogo. Salamat sa inyong pagpaminaw sa mga atong turmanon kung akong pasultihan. Salamat kayo. Okay, bueno, ang suotang po kung itong hatagan ng pagtagano, pinadakin sa usa ka babae nga mabatawag lang sa ngan nga usang. Kini gibuhatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Usang. Dunay mga barkada ang akong bana nga suod kaayo niya, pero maura sa din sila suod nga magsigig lalis bahin sa politika. O kung nganong na problema ko ani no, ingon magud ini ang mga panghitabo. Sayang na sayang lang ang pag-ibig mo, laan pa naman ang puso ko sa'yo. Naaalala ka kung nag-iisa, ang pangarap ko'y kasama kita. Sayang na sayang lang. Sayang na sayang lang ang pag-ibig mo. Nagugay sa... Ay. Ah! Nga naman, Binok. Di naman sa dahi kagikan, oy. Ikan ko karbon day, nangumpra ko para sumsuma na mo sa barkada na ko ba? Para sa atong konsumo. Ha? O nga nangumbra naman sa para sa imong barkada? Bado meron. Unya, schedule na lang sa among executive meeting. Sa executive meeting ba, oy? Executive meeting na may tawag na mo anang among quorum ron para social ba? Para class. Sabag, bugiro ba ninyo? Kaparihas uroy ng mga utok ninyo, no? Uri ako nila sa'yo. Total. Kini nga mong sumsuman, na, napadala ko na, ha? Ikalibala niya, ha? Kay naibaboy, naisda, ha? Paglarang yan, umahimo. Kaya karong taon, magnabutot ako mga kauban akong mga executive. Nakakaya tao ninyo, pila-pilo na kung kahasol ninyo, eh. Sige na lang ko na good. Ha? Ako kung schedule sa pag-host among meeting karon. Sa sunod, si pare Takoy na po. Adto po mo sila, ha? Ay Sunod. da, bahala ka sa mo. Basta ikaw na ibala, ha? Sumsuma na mo, ha? Mag-abot na sad silang mga barkada, unya way laing topic sa ilang meeting kunuhay ang politika ra gyud. Unya to? Oh, pre. Pre, no, gusto mo ka?
Kumusta, pare Binok? Gwapo ni Gapon, no? Gwapo ni Gapon? Muton na, oy. Di mo mutuwa ng to see is to believe. Morbida. To see is to believe, day. Sa no? Day, sang, mutuutan na, day. Ay, magtuoan na, pre. Bot-bot, bigay. Ay, kapiran na yun na. Kapira na. Pasensya na. Tiram, day, dos ikit sa. Pasensya na mo, pre, ha? Anak, ginakasawa. Di mo ko na siya gusto nga mag-viral ang atong pagkagwapo ba? Viral sa imong mata. Oh. Panang imong naong Binok, ma-viral na. Ringon pa lang hinuong pa imong naong mag-virus. Unsa naman daw ka dayo? Uy, imo man nang ipin daw no noon. Unsa? Unsa? Ano man, Duterte ka? Dala niyong, sumsuman ninyo. Uy, kanindog na. Yan, nasa usa kahon diha. Bantay na ang matira ninyo anang kabayo, ha? Bantay, good. Ay, kabla ka, pre. Bida ka ng usakahon nga. Birgol! Asa na ka? Wala mi ang susuman. Kailan may lagi susuman. Lami. Sige, dali. Perbida. Ino naman eh. Makatarong na mo tao mo sa kiss taon. Perbida. Bisa ko sa katrak pa na, pare. Horror na naman. Toto. Nindot sa mag-meeting, oy. Kay mag-abot mo, puros mga but-buton, no? Unsa naman yung tao ko asawa, uy? Wala, alam mo diha. Base, kanang kuan, maapil pa ko diha. Nana mo diha, kumpleto na na, naim no, naisumsuman. Okay, Ay, pre. katunyog sa muka, ha? Bantay sa muka na sa kunin, kumpleto na ba yan mo diha? Musika, ini Mario Sang, pre. Ay, abi ni mo pre, isog kayo sa basta na ibisita. Pero, ug kameran duha din eh. Ay, sus, kurog na ako. Kastiguhon ako magabi. So, bago niya perbito ko eh. Ay, perbito. Bog. Yun sa ano pagkastigo, pre. Patuwaron ko na. Mano! Lagi. Maroy Rande, patawaron. Haskan perbida sa nimo ka. Ikaw, medyo may pagkabot-buton. Oh, sige na. Dagay na ta. Para maglami ang atong istorya ba. Gito na. May baso, pre. May baso. Bito, pre. Wow, sa tayo, nanang tayo sumsumar. Wow. No, ano? Dagwa. Ako ko'y host ron, ha? Ako ro'y host country. Kanya tayo, magkuha sa kubaso ako dito sa Sige, kalagasa. sige. Bili ng sumsumar. Lagi, biyahan ta mo. Sige. Sige na, pre. Sige na, ginagay. Murag, gihon ako na. Gihon ako. Kayo, anibaw, siyang magkuha itong baso sa perbida. Oo, no? Kung sa kay giandam ni pare Binok kasumsuman. Nanaoy, giyato na ng barig. Hindi na regigos barig na sumsuma niya na ito na. Oh, sa ingo to siya nga, maglata ko siya, kung mahurot ko na, maglata siya dragon. Pagkagidon. Unsa? Ay, pagluto niya ko sa bugsumsuma na mo, be. Ha? Pabalik ko kuno niya gluto na unsa man mo ay. Unsa man na siya, oy. Ibaw na siya para sumsuma na mo. Kapoy nimo. Grabe sa gud nila nangaon gud. Disulti sa unta mo nga magluto kog balik. Hakba niya, oy. Palit nung dito, kung bagbahog, eh. Mientras nagluto ka. Kanala saya mo isumsum, eh. Bagbahog lang na. Kakidor tayo. Kina? Recorded by X Thunder Gaming. Ay, pre, sa kuning imong gipulis, nahurot atong sumsuman, nga mong gilanlan, ha? Sabi, patang babaw. Pre, asam imong gingo nga balbakuha nga imong gingo, pre. Paan burikat maligi na imong plastar, pre. Kaprinting, prito ko, eh. Printing ko. O sa duwa pa ni, warm up. Dili pa ni mo yung pang main event na to. Giluto pa man. Ya, lisod ba kayo magsugod, inom nga watay, pasumsuman din, way sud atong tiyan. Ang bangil ba? Para bangil ba saan eh? Dipinsa sa 5 pairs ba? Ha? Amoy. Sparitik ko nga. Wa pa lagi sparitik ko Ay, nga. wapag tara, laom na bisay. Mauring kaugmayo taon sa susuman. Dinar na di kinao taon. Nakatuog naman galing na ginusap. Murag di matigil ni siya mato gabi eh. Perbida, eh. Wa lagi mo kabantay lagi. Ay, sagdil na. Sagdil din naman mata. Motar na lang makakaon na. Mata na nun. Asa man sista, be? Ang sista rin makapamata na. Asa man, be? Agilit, ako sang kuwan. Prito koy. Saman. Hindi ka masulti niya. Hindi ka magkakaon sa burikat. Utsam ka, Prito koy. Sorry, pre. Sorry. Okay, ato gi pre Binok para nginit ba, nginit ta. Nginit ng dunggan tao. Utsam ba, kini ko bati kayo? Hindi ka abot ang Christmas pata sa mundo. Okay. Sige. Intro hida prit ko. Sige, pre, kayo pagkatao to, John Lloyd Gabiana. Dali ka. John Lloyd, John Lloyd. Pundo na rin. Para apel ka. Sige, pre, intro, pre. O sige, katao ni mo, pre. Larga, kani. Lonely boy. Indote, pre. Pre, Binok, larga.
I'm just a lonely boy, lonely and blue. I'm all alone, with nothing to do. I've got everything you could think of, but all I want is someone to love. Someone is someone to love, someone to kiss, someone to hold, and a mother like this. I I'd like to hear somebody say, I'll give you my love. It's night and day. Abe na niyo, pre. Kining pagkadakupa ni Tatay Digong ba? Yeah. Musamot yung kaalkanse matawan. Alkansi? Alsa? Alsa. Hubog ko. Samot og alsa matawa, pre. Laban ang ulo mo, bre. Impiso ka kumubog ko rin so. Pumuntok mo, hubog ko. Sabi niyo, bre. Kato ako lulo sa mga dugay. Mga itong namatay. Nakaabot pa ito siyang Marcelo. Sa kong higa niya, kuno itong Marcelo. Pumpas kong lulo, pre. Wala yung hari nito. Yun ang mga militaris. Opo. Kuya ba ako? Ako lulo lagi. Kaya manunuli ito sa una. Ha? Undal gini gusto yung panuli lagi. Ano man? Lagi kay wala may patuli kay adlo man. Ano man? Lahat dulo oy, nagong mga tao kita pa may patuli tagong dagko kay mga bata tao na to. Kay wala may maglaglag na may mga pulis. Yawa ko. Ikaw pre, takoy sa man. Buhay pang lolo mo, pre. Mabay itong nalangayan ako, pre. Kay, napakaon pa ko sa kong lolo. Buhay pa mong lolo sa mong lolo? Dugay king mamatay, pre. Ha? Dugay king mamatay mo kaliwat. Ikaw pre, binok. Ang Pre, binok naman. Hubog na pre. Hubog na kay ka pre binok. Hubog na niya. Naunay mo. Buhay pang lolo ni Maron. Na mo bitaw na kay nasamo ko sa mua. Ano man? pre? Subagay pa mo mga lulo. Buhay pang lolo sa mong lolo? Gaya matay ng mga kaliwat na mo pre. Lagi may ilubong daan. Ano daw? Usig na pre. Kasi mapulaan pre. Mapulaan kag pinaabot dusan mga matay mga karahan. Yeah, words good. Ikaw pa binok. Matay binok ha. Buhay pa yung lolo. Patay na wala. Patay na wala. Lagi. Duda. Mubo na kinabuhi yung kaliwat pre. Nga matay naman yung mga lolo. Ang imong lolo pagkit sora nang matay na. Matay na. Astan. Kaya gipulaan naman may pinaabot. Mong gipatay. Karaan. Paita, gid aning mga tawhana og may mag-abot. Uy, kuso pa man bagyong ruping kani adto. Ay, paita aning mga tawhana og maoy mga matiguang na. Walay limit ang hambog. Ihatod ko na ning ipaluto lang sumsuman. Pre! Diyan pre. Kaya yung kanina taon. Mas dugay na matay mong kaliwat pre. Kaya murag kaliwat ng ungo pre. Tinuwa. Pre, wala kay baw katong imong lolo kaniya to gibalba sa mong lolo. Kami kaliwat mo. Mga dugay nang matay mong mga kamang. Tingin mo ha? Kamo na, minaw sa... Kamo ba? Bahala mga guba. Ay, minaw mi titing. Ay, ako pre titing. Pindok mo ka. Ay, lasig panguna. Sunod mo muna kumaunay. Oy, kamo no? Bahala mga guba ang dungog sa inyong kaliwat para lang mag-prove nga dugay mga matay inyong kaliwat. Unya, pag-sabto nga kamo sa dugay sa mga matay, sige. Sige, ani na lang. Ani na lang. Katawa yung susang ni Mare. Saan, Dami? Saan ginali mo, Mare? Sumsuman ng taon, ikaduha ko na ning luto. Wa pa mo mahuwan na inyo ang mga istorbot ya. Sa istorbot sana, sa istorbot. Ang istorya ang binutbot god. Ay, apel nga rin sa nga. Amuara ni. Ay ay, di ko Kay mo apel. executive ni namo. Ay, sus, ginuo ko nimo. Ano sa kakakatunong, di ko mo apel, kay matakdan lang. Sa inyong mga bot-bot. Ay, Wala yun dito. na. Mapoy ninyo. Yun na, pretiting, oh. Pretiting. Pre. Maputat man. Maputat. 10 million kada usa nato, pre. Putak. Oh. Daw niya, pre, binok. Upat mo dito ka buok, no? Kada usa nato maput up tag 10 mil. Unya, Upatay na tuhog sa ilawom na. unya kada usa nato kinadugoyang mamatay, pre. May makadawat sa kwarta. 40 mil na. Abuting mo sa Ay, buting. yun na pre. Ang dugay mamatay mo yung makangkod sa 40 mil? Ana pre, sakto na. Tural. Ang mag-ikaw. Makaangkon nga, umuuna kag kamatay.
Sabak ko ganyan, pre. Bitaw, bitaw. Sige, sige, sukol ko na, pre. Dugay. Bitaw ganyan mga matay. Oh, labaw na ko. Pero ito pre ko yun sa mga sukol ka. Sukol ko, basta bukaw ni mas parit ikaw. Bebe, asa man yun yung tag 10 mil, be. Sige, nalaw, nalaw. Unsa? Mao na ray. Doon na may kasado. Tag 10 mil ka daw sana mo. So kung kinsa ka na mong upat ang katapusang mamatay, mao'y makaangkon sa 40 mil. Kahanggag itaw ninyo eh. Huwag yung mga buot mo. Muragin mo, nagpahambugay kisa'y dugay ninyong mamatay. Ang dugay mamatay mo ay makadaog. Kay mo man bitaw na. Dugay man ko ng mga matay ang ilang kaliwat. So, mao ni among challenge. Kinsa na mong upat, magpabiling buhi, mao'y makapinag-iya sa 40 mil. O kung pila may istorya na tinuod gyud, doon nagi kwarta nga giput up. Unya to. Dong. Ano day? Dong binok. Dong, si Dikong ba? Apel to sa inyong sabot? Ano man? Natutyo na. O sila tutyo na. Naligsan siya gahapon patay. O ba? O sa may nakaligis niya? Tricycad. Pero sika na nakaligis niya, matay. Gikarga man ang tricycad sa lakti karga. Karaan. Recorded by X Thunder Gaming. Tulo na lang ta. Bida. Sum-sum tag-chipi. Ani, inom-inom ka po ta. Kaya ko eh. Pre. Murag kusmod bang kay kaya. Ay, kusmod ko taon. Pinda kay kundo na to ani no? Siyempre, ang doon na sa kidaan. Tubi palo na na. Tubi palo. Oy, Palo ha? ay mo pagsulti na pre. Tax, ayaw. Kaya nga ko naibawaan na ba? Bago pagkag naulian nga stroke at itong naging puig. Stroke ka ba? At tumatungiyaging to. At tumatungiyaging to. Karoon, pasko ko na eh. Pre, ito kumpiyansa pre. Kaya ingon ba sila pre? Kaduhang atake murag balibol ko na ada yung dayo na. Ha? Aw, tanaw lang to ba si sunod at lain ang istorya, pre. Ato, magsing palit ako ngay. Pre, saan ka diya? Mo tingin ni makaangkos 40 mil. Ayaw, diba, pre. Sige kong inom ng herbal. Usap gali ko ganang serpentina para sugal. Usap. May bawaan man ba? May bawaan eh. Kamong duha ba? Kusog na ba kayo mong mga unong baboy? To the following na sa doon niya mong paritikong, mau? Bida, to the following ko taon. Bida. Ako, pre, di man ko hingaon na ng baboy, pre. Inom pa yung kog. Atuang ka ng panyawan herbal capsule. Ano bago ka? May bitag kusumim ko ang baboy. Kusumim si kaong ahos. Bida, ahos, pre. Pre, kogon herbal capsule. Okay ba? Kailangan ako, pre. Ikaw, pre, baho pa lang ng ahos. Wala na. Tutyo na ka, no? Diba, pre? Mga panganda, pre. Ngandam na ang... Andam, pre. Ako yun makaangkol na 40 mil! Inom! Nansam ka na binok. Uy, di ka man diagliso. Pagkan man tani mo, di ka tagatugog apil. Buwa nga day. Murag di man noon ko magatuka ayo ni. Ano man ka, uy? Murag alkansi ko ano nila parititing og takoy. Ano lagi? Parehas mo mong to nga mga hingaon kay baboy. Nya, Pero alkansi ko ni ani kay kusog-kusog sila mukhaon og ahos. Unya ako, di man ko mukhaon og ahos. aw, mo na yung gayon nga mukhaon na tsukag ahos. Para malikay ka sa atake. Kao na nag-ahos, uy. Kaya ako kay nag-benefit sa lawas. Patyon ko ni mo sayo sang. Ha? Iba mo kang mamatay ko kung paong ko ahos. Di lagi ko magsilbi ang ahos. Kay bahuan kay ko. Mudigwa ko. Unya, muhuot akong dugan. Maglisod na ko ginawa. O na maglikay ko sa ahos. Ang tinuod na hasol lagi nagmaayo ang ako ang bana. Kay di naman siya hapit makatuo kay masige maghuna-huna. Dihado magiguno ang iyang kahimtang kay sige man kuno silag pangaog ahos ang iyang barkada niya siya kay di man siya magsilbis ahos. Mo to nga nakaingon siya nga siya nagisunod. Unya to? Dong pinok. Nung sa gawin mo ha? Dong nahibaw ka ba sa hitabo ron? Unsa man? Namatay si Takoy. Ha? Patay na sa paritakoy ug ang iyang namatyan kay atake sa kasing-kasing. Ano yatakip na kahinaon to siya ka ahos? Mao kay nakaingon lagi atake kay nagpapalit sa ahos o kanang garlic kuno siyang asawa.
Kay iya ko nung usapon, pero ang gipalit siyang asawa, garlic powder man. Saan mag-usap ng powder naman na? Maulaging namatay, kay giatakis kasing-kasing tungkol sa kalagot siyang asawa. Bungos ito'y, wana sang, wana. Duha na lami. Ug murag ako na sunod ani sang, da. Samot ka na kumakatuok ani sang, samot agad. Ano man? Mamatay gani ko sang. Kato parta ko'y ngaon to ahos. Ako pa nga dili gani ko ganahan mo kaurog ahos. Dagway pa lang sa ahos. Nyo, saan naman lang 40 mil, ha? Ay, binuang kaya binok. Huna-huna ang 40 mil. Ayaw ng ahos. Naunsa ka man, huna-huna ang 40 mil. Yung pagka-resort. Tungkol sa ilang kabuang, nahasol na hinuon sila maayo, kay magsige na malagunahon na kinsay sunod nilang mamatay, mga hanggaw, di ba? Karon na problema na ko kay nga akong bana nga si Bino panay tarong kinatulgan kay magsige na malagunahon na, mabasig di na siya kamata. Pero may siyang kuwang sa tuog, unsaon ni nako? Mabiyuda ka kog sayo ini? Unsa man og kamo ang pasultihon, osang? Ate Pres! Okay, ang insendo na ito karong adlaw Si yan. Usang Ate Pres. Usang. Okay, si Usang Ate Pres ka nang naglibog lang siya ani yang mga kumpare tanan kay naamgod sila pusta-pusta taon ani yang mga kumpare siyang bana nga si Binok. Sila si Tikong, sila si at sa Takoy og si Titing, puro sila triple team ani yang kumpare. Tikong Takoy, Titing. Mao na nga nagpustaan na sila tag Gismel Ate Pres kinsay katapusang mamatay mo yung kadawat og 40 mil. Ay. So nga matay na ang duha lang na blins, titing lang si Binok. Mao nang si Binok, sige tawag di may mutang kahadlok siya si babatay. Hagawa po na rin ilang ilapustaan na no? Oh, bitaw. Tinuod na. Mao na style tigili sa una. Was tigili ang katong niyang amigo mo kadawat. Si Baris Bar mao yung nakadawat to sakto di ay bustaan na sila Riz. Tinuod na. Oh, sila Riz. Si Bar mo yung nakadawat. Ha? Duhan na lang? Chan, may nigani Tinuod na. Tinuod ni. Mao ni style Ilang tigili. ilapustaan na? Oo, bustaan na. Aloy? Chan? Baristo? Mo yung nakadaog? Siya na lang nabilin. Sila katunaw pa sa gili. Aloy. Baristo! Ikaw, Orbida, ano, congratulations, Baristo! Mao ni di ay taon. Kamo. Orbida, mao ni nga iyang mao ni problema usag kidi naman may mutang yung bana taon na tipres. Sige di kuno katao, hindi di kuno katawog, mo sige lagi nokto. Nahadlok na. Mao ni kabatian nimo Binok, anong wa kay katawog? Tagbaw gyud kana. May tatog, makatuwag ka niya, happy ka, ikaw makadawat ka, di ka makatuwag, mamatay nung Nagsay ka oy, na. kinanglan yung ka matug. Mahimo gali Ate Pres. Sa ato mga naron lisod naman makatuog tag 8 ka oras Ate Pres, di ba? Tinuod na. Makatuog ta 10 taas na to, ulom ka Dili oras. pariha ka nitong mga Oh, bata pa bata ka, walo ka ang oras. katug na Ini to, katug na grabe. to, ini kalap. Kita makatug tag alas 10 gabi. Mamatata mga alas 8, alas 9. Oh, Grabe ka na. nabalik tagtug. O balik ka to. Oh. Kumano sa atong kabatanon pa. Makamata ta. Karon di naman, lain naman ta. Tinuod na, uy. Ngano ka na? Ako matug ko alas 8 Ate Pres, makamata ko alas 12, makabalik, makatug Tugag og balik, balik. matag sa ko alas 2. Oh. Oh, kanang alas 2 hangtod alas 4. Ana pa ko makabalik mga alas 5 pasado makatug. Grabe ha, bitaw. Tugaw ng manok. Ngano man ka na? Gusto ko kay unang radyo, unang balita kay pagkusgan din na nako sila si Arnold ug Tia Tiken. Ang ako pagutana, ngano inanak ka, ano? Ate Pres, labing taas na tong ron unom ka oras. Labing Nga, taas na. matatag sa'yo. Oh, no? sa'yo kita mamata na. But- Bam! Ikaw, Bam! Kalis mo pina, Ate Pres. Mas grabe niya, ha? Nga tugon siya ni Bambina. Matuog na siya, dire. Pero dito sa mga lakaw-lakaw ni Ate Pres, di gini siya matuog. Sige, magiging siya. Kanang magdrama ta dito. Asa, Jen? Di sa katog, nakita mag-ikay. Pagod na mo na siya dito. Sa asa mo sa manangge. Wala di katog. Mangita magkuan. Ay, Bam, ikaw, Bam. O sa'yo katambagan niya. Makatuog ba kang tarong, Bam? Kanyara kang hibig make-up ni Per. Ay, Bam. O saan, makatuog kang tarong? Ha? Kanang panalitan, makatukog alas 10 o alas 11, makamatad yung kuha ng alas 3. Oh, balik ka katod. Dili na. Dili na. Sabiday. Dili na kay kuha ko ka ng mga manlaba, makunsa diha. Dili na ko katog. Tinuon na si Ate Pres kay katong nagkuyong Grabe, batas ni ano? Gili, katong nadrama tayo lang paduduswe. Dakato, wa siya katong alauna ng laban. Ay, oo nga, gigam to siya ng anong bat. Nanguha magbat. Batuli siya. Ito Sorry siya sa hunasan. Hunasan. Pag lugsong ako, pagsaka ko niya, na may sugat mga batanon siya. Ay, di armang bat. Narambat, mama. Kunyari mo magkilid ang mga bat. Oy, ano?
Sige ba, kasi atong mga pamit. Dito ko manukan ni Kuan, Ni ni Padre. Padre. Dagan may manuk. Tik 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 tik. Ah, yung tinik niya. Yung paglipod ako sa kural ko. Di man ni manuk. Ni adik ka dong. Sige, kag inyo. Tik, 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 tik. Paglipot mo dito, dahil matalo siya, uy, niya pa may tik, tik. Bayot. Balik ta. Sige. Balik Kung ka. yung pangutana diyan na. Ay, kuha lagi, naglibog siya niya ng bana, kaya itong lagi sa pustaan ay lagi, kataon. Wa na itarong kinatulgan niyang bana taon, bam, sige gunaon na, basig, siya na ko ni mamatay, sa na ni. Doon na lang sila nabilin. Tuman lang, titig og si Binok. Siya na lang. Oh, sa na ni Bam. Be. Ako lan. Maritamil, giingnan siya asawa, pagtarong niya. Siya, matay na siguro. Kaya niya akong sawa na Maritamil. Ako lang Ingnan si Ate Pres. sa dito pa ko sa una sa Bombo Radio ang host sa singing contest ako man og si Linda og si Linda Roger Reda Villanueva og si Roger Solante. Tuwa na sila ng duha. Ako na lang. Siya na ikaw na nabilin. Mga pas ka? O muna ingon ko muna karon kani nga bitaw nga ilang 40 mil ko sa kuan ako bitaw magsigil mo ko kunauna ako ina ko pare ka ng tighatod ko pre o sa katuig na lang kapin magandam na ko ani napakoy kwarta dito bangko sa gamay na lang na ug mukalit ko sa tawa sa mo ko kwarta ni gamiton ana ko kay kinalga kong cancer nga matot Ay, pang wa kay cancer, oy. di matot pang doktor ni W sir ingon ani mo lana tong 5 katuig nga kurot man ko tulog tunga di usan lang tunga Ito. Ay, sos, too, kay mulanat. Ginoo, ikaw rin giingon nga, ginoo rin may bawas tandan. Bantag maabot kay. Utsa ba kay? Bantag maabot kay do katuig ha. Basta Patsud ka patio. natinga ako Basta gulyat lagi, patio rin yung kanamo ba? natinga ako Bantay ka. gulyat Oo, nga naman. nabuhi man after 3 seconds gunit kong bibliyaw Ikaw ni sa lahat, ang bagay sa disko, ano, si Usang. Kung ari ka diri sa Ecclesiastes 3, versikulo 1 ngadto sa 2. Ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. May panahon sa pagkatao ug panahon sa pagkamatay. May panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot. Mao na ni siya. Nga gitakda na ta ug asa ta ko to gitakda na daytan niya. No sa taibton ba no? Oh, gitakda niya daan nga ang tanang mahitabo gitakda na muna nga og katubitong nabasahan ako diha sa may kuan kanang Facebook. Ni ana tong kuan nga mag-unsa man imong daghang kwarta, mag-unsa man imong daghang balay, mag-unsa imong daghang sakyanan og maningil na gyud ang Ginoo. Tinod na. Kay katong usa ka homily sa tanitambong kog kanang paglubong sa may kagaw dito sa Bohol, ni ana pong pare nga nagwali. Ang tulo ka nitso nagtapad Gulyat at Pres. Onya. Ang usang nitso gibutan dito, police colonel, police captain o colonel ba to? Ang sunod gibutan sa dito, engineer so and so. Katulong nitso kay wa may ngan Gulyat. Ang nabutan rito, ang akong unod ihatag sa mga uod. Mao ba? Nabutan nitso. Wa to say Pero una na iso dito. Ang katulong nitso ay katulong din nga, ang tanan akong unod ihatag sa uod. Pari ang lubong sa suod. Pari itong gilubong. O pari ang dili ang Sod. ang suod ang katulong nitso. Ari, niya ko'y nga niya. Wala, ang butan nito mo nga ingon ng pare nga nagwali siya. Katong katulong nitso, pari nga namatay sa suod adto. Kay og buton naon kuno, bisag unsa pa atong maintenance, unsa pa atong gitumar, unsa pa atong gihaplas og kwaon gyud. Oh. Pagsuot niya. Tinod gina. Karon, ang kanang pangutanan niya Gulyat kasi makadawat may patong mamato ni Christian ang nag-enenggil ang naay nakadawat ang kuan posta. Kanang imo day kanang mo ipagaingnon sa amigo na kong doktor. Mayong adlaw diha Dr. Jeffres Del Socorro sa Ormoc. Nga pag-announce na ako pagpaibaw ko na dak na ako prostate cancer. Oh, sad to hear that. Mato pa niya. Apalingon sa Gulyat, ayaw lang magka-stress, ma'am. Kay daghang namatay sa stress, wa mamatay sa cancer. Kay sige magaguna-una, pero na itong suwat, hindi na katuo kay kuan. Ada? Ang sabat. Sayo naman ang patyon. Patay-patay, pati rin kanila. Basta mabot. Basta kabuto ito eh. Patio rin Patsud mo ka ba? na mo. Dan, hinomdrom ko eh. Be, ako ning patyon, be. Ang ganun. Sa ito ba? Natug lagi na. Kuna ko ang puzzle. Tihon. RMN